Nasakmit sa mga otoridad ang 3 milyones pesos nga kinatibok ang balor sa smuggled nga sigarilyo atol sa gipahigayong checkpoint niadtong Nobyembre 10, 2025 alas 2:45 sa hapon sa Regional Border Control Point sa Barangay Pamutulon, Kalilangan, Bukidnon. Atol sa operasyon, gipahunong sa mga otoridad ang usa ka garbage truck nga gimaneho sa usa ka alias Alan, 45 anyos, uban sa iyang kauban nga si alias Tasio, 38 anyos. Ang maong truck gikan matud pa sa Iligan City agi sa Marawi City, paingon sa General Santos City. Dihang gi-inspeksyon kini, nadiskobrehan ang daghang mga kahon sa sigarilyo. Na-recover ang 3,750 ka mga rim sa piki nga sigarilyo nga adunay gibana-bana nga market value nga 3 million pesos. May resulta usab kini sa pagkasikop sa mga sospek og pagkakumpiska sa garbage truck. Ang mga sospek gikustodiya na sa Kalilangan Municipal Police Station. Samtang nakig-alayon na ang operating unit sa Bureau of Customs sa Taguluan, Misamis Oriental alang sa pag-turnover sa mga smuggled nga sigarilyo. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Rostom Villafranca, XFM News. Express, balita sa